Daw usa ka paraiso ang Kembali Coast nagatubang sa Davao Gulf. Usa ka destinasyon sa mga lokal ug langyaw nga turista. Og usa ka nindot nga lugar kung diin imong ipatukod ang imong retirement heaven or ang imong balay. Naiguman sa worldwide pandemic, apan mibalik na og abri ang mga patigayon ug usa niini ang Philinvestland. Ug usa sa ilang mga proyekto kining Kembali Coast dinhi sa Island Garden City of Samal. Kaganina, gipakita sa mga membro sa media ang housing project sa Philinvestland nga ilang gitukod dinhi sa Barangay San Isidro, Island Garden City of Samal. Ang Kembali Coast anaa nahimutang sa 50 ka ektaryang luna ug ang 30 ka ektarya niini na develop na ug natukuran na og mga panimalay. Giplano nga himo ang retirement heaven tungod kay nindot ang pwesto ug layo kini sa kasaba sa palibot. Talk about the beauty of Kembali throughout the years. Yet seeing it for the first time today never fails to take my breath away. With the sight of the white sand and the coastlines, the serene blue waters, and lush greens, maybe wish I could stay here longer. As you know, as some of you here is actually much better dressed for the occasion than I am. Now, perhaps this is the very feeling that the late Andrew Gutyanan Jr., one of our founders, if you like, felt when he first set foot in Kembali. It was said that years ago he was on his boat and saw this side of Samal Island. You see, he was an adventurous man who liked to live his days out on his boat than on land. It was said that he pointed towards this direction and declared that he will create a place where beach lovers such as yourselves and such as myself would feel at home. Adunay clubhouse, adunay swimming pool, ug daghan og mga pasilidad nga malingaw ka kung ikaw nagpuyo dinhing lugar. Pagsugod pa lang sa imong biyahe, isakay ka sa usa ka speedboat gikan sa barangay Lanang sa DAKBAYAN sa Davao ug ihatod ka sa usa ka nindot nga landing area sa Kembali Coast. Dinhi imong makita ang mga nagkadaiyang pasilidad ug makit-an nimo ang usa ka lugar nga imong makonsidera nga imong paraiso. Many days here to bring his vision to life, together with his then protege and now our president, Philinvestland's new president, Mr. Tristan Las Marias. It looks like his sentiments echoed with like-minded nature enthusiasts, because Kembali's lot sold out within a few years of its launch. It is with pride that today we can see that the vision for an island escape has truly come to life with the exclusive resort lifestyle that Kembali and the Veranda Resort condo has to offer. Affordable, beautiful, elegant, and budget-friendly ang Kembali Coast. Anaa dinhi ang imong gipangita nga lugar alang sa imong pamilya, sa imong minahal sa kinabuhi, ug ang lugar kung diin layo ang imong maabot sa imong panlantaw. Tungod kay gawa sa kamingaw niini, makahupay ang lugar ug layo sa kasaba ug kasika sa imong palibot. A vertical beachfront home, as we believe, luxury is only best enjoyed when you are kissed by nature, invited to its warm embrace. And this encounter is palpable and refreshing to all our senses. The island escape from our Prestige by Philinvest brand boasts of generous open spaces, as you can see, and as you saw a while ago, well-appointed leisure amenities and dwellings that cocoon its residents in comfort. These all characterize the exclusive resort home experience befitting distinctive tastes that is uniquely Kembali's. And experience it you shall today. Nangimbitar ang Philinvestland sa mga nagplano nga mupuyo og balay sa isla nga mingaw ug nindot nga bisitahon ang ilang pwesto sa Kembali Coast. Matud pa, bisan pa man hinay-hinay nga may balik ang ekonomiya, hinay-hinay usab nga may balik ang pagtuo sa Philinvest nga makabangon kitang tanan kay dunay panultihon. When going gets tough, the tough gets going. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe!